Sa General Santos City, 4 anyos nga lalaki patay samtang laing 5 na ospital human mikaon og baki. Anang report ni Cyril Chavez. Patay ang batang si Rafi J. Pandian human nakakaon og baki nga gidakop niini sa bukid nga bahin sa Purok Tanda, Barangay San Jose sa General Santos City. Matod sa Barangay Kagawad, buntag niadtong Miyerkules, diyang gisugo ang bata sa silingan niini nga si Marcelino Bago, 37 anyos, nga manakop og baki aron sud-anon. Ang mga baki nga klase sa Hawaiian frog gidakop lang sa bata sa dapling sapa sa Purok Tanda ug dayong giluto ni Marcelino og gipapakaon sa mga silingan, lakip ang bata. Pagkahapon, naglain na kuno ang tiyan sa mga nakakaon o gidala gilayon sa health center hangtod giendorso na sa Dr. George Royeca Hospital sa Jensan. Apan ang batang midakop sa baki namatay samtang anaa pa sa ilang balay. 5 katawo ang nadala sa ospital nga nailang sila Joylene Samal, 26 anyos ug iyang anak. Lakip si Marcelino ug ang iyang 2 ka anak nga sila Marcelino, 12 anyos ug Arcelo Bago, 10 anyos nga nagpabilin pa karon sa ospital. Kada purok i-advisean ko sila nga di nang yun sila magkakaon na kung makitaan man nila pasagdan lang kay katabang po na sa tao kaya ang mga lamok na ginakaon man nila. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.